Hello guys, good morning. Good morning guys. Medyo nabintahan ako, nahikuhilan ti ubo na laman. Dahang apo mo bati po ninyo, good morning. Apo, dali na. Dali na be. Be, dali na be. Be. Ako naman be, nakadungan be, pati sana. Guys, Ano man? Kusga. nanay. Kusga. Nanay. Dali be, pati sana. Ha? Dali na. Isa. Pinanana ang papa. Nanang papa. Dali. Pakita dari. Paintaw gede buot ni hangap ko. Hanagang papa na. Nanang papa. Abot na, nalipay na ko. Halipay na ko. Sige, sumpay pa. Nanang papa. Halipay na ko. Luoy ang taon. Ako makaluoy sa mutay. Wala ko ilanat turugi ubo ko. Nayang ubo. Napahinano ng pukitambaw para ubo. Pinagpa-doktor na dyan mi. Ang gaba naman ang kahoy. Ang baitan ni natay sakit. Kapit na ang birthday. Sa Domingo pohon ang birthday. Tapos kita Heidi. Da, kuan. Inatuto ko nga di na ko maghigda sa ang birthday. Kaya mga ligo may dagat. Mga ligo tanin sa dagat guys. Maligo ba kag dagat be? Malipay ba kag maligo dagat be? Di ka moangay be? Isa. Di ka moangay maligo dagat? Angay man. Maligo ko na may dagat umamaadyo ko pohon. Pangag naman ko. Duha pangag. Napapangag. Mag-ihaw mig baboy. Napapangag. Tazog. Napangag na. Mag-ihaw po mig baboy. Kapaduhan na yung taon ko ginoos ang sakit. Yan ang ubo na lang may nagpabilin. Napod ang bana na. Ubo po ng labaw na. Ipang ubo lagi mi. Ipang ubo lagi mi kaming tanan. Ginaunhan ako. Sunod ang bana. Sunod ang mga apo. Naadyo na laman sila. Ako. May wapa dyan kumaadyo. Magpa-x-ray pa ko ugma. Unsay naabay GTV na ba ko? Makaibara mo guys unsay resulta sa hang x-ray. Kaya ipakita ninyo result. Pero diri man ko sa amo guys kay wa na man ma katubi tong na imrag negative nga madawat na tuog. Magpa-x-ray di na ron, papel na lang, result na lang ang ihatag sa mga doktor.
Nakahibaw ra mo guys og nanamdyo ko TV nga way antena. Pero wala mo ko ilante oh. Ubo na lang jud sa gitugnaw ko kay nag-uwan mo gud ko diri. Kusog ka jud uwan. Ganihan sa karon murag na hilom-hilom na. Ganihan ra man ta ko mag-vlog kay buntag pa sa kay kusog mag-uwan. Nang gihirat na nga mo tulak. Pero nahinay-hinay na siya. Tugnaw paghihapon. Wa na ko hilante. Kalis Ginoo wa na ko hilante. Puhon sa ang birthday guys, mga ligo ta puhon. Adto sa dagat. Kaluda din nga hilantan ta nga di ta magkakaan. Hey guys, Ate Mars, Leo, TV Adventure, Tambayan, Black Mamba, Cindy Lou, ang pinaka Marites Vlog. Nag-iisip na akong anak si Marites Vlog. Shout out na to ni Rider na anak ni Leo TV Adventure o ni Ate Mars. O ni Cindy Lou, si Michi Bamiano, ang tabang nahog sa iyong problema. Kanang duha sila si Marites Vlog madyo na tigtabang na ho. Michi Bamiano. Si That's Perfume. Daghang kaadtong salamat sa imong pakulay ug Ate Mars. Salamat din guys nga suporta mo sa akong premiere. Kita pa kung kamay sa akong revenue. Pero dugay pa na guys. Dugay pa gyapon ko makakuha revenue. Parang dako kuwang pa oy. Nila ni kuandi ay si Flora May Buhulana. Hi Day, kumusta? Si Manang Helen, Terry Burst, pag-unan nang namit pista sa na akong pista sa Kambaha dito dito sa ang igagaw nga bay. Si Mayura, si Aisa, ug ako dito nagtungtungora. Walang ko mag-apil-apil nila kanta kay giubo naman ko. Kanas Flora May Buhulana man dyan ay sikat nga vlogger diri sa amo nami ka adyo mo vlog. Si kinsa pa ba tuuban na Junjun TV, kasi Junjun TV. Daghang salamat sa inyong pagsuporta
Salamat guys. Thank you for watching. Dali be, mag-thank you for watching be. Be. Dali mag-thank you for watching. Thank you for watching. Ina na, thank you for watching. Thank you for watching. Natabangin nanay. Tabangin nanay. Hani bang tago mo? Sinta ka mo tago. Tabangin nanay. Thank you.